Ako ang namingwit. Ako ang namingwit sa sapa sa gugma. Ang akong gipaon daghan nga mga litra. Baroto kong gamay may sulat nga nagsakay, nga nagapahayag sa gugma ko kang inday. Laod sa post office maoy giagian, sa sakong sakayan padulong kang inday. Ang maong sakayan sa papel gilayagan, lapis o fountain pen, lapis o fountain pen, ang timon o bugsay. Pagkawa ko'y swerte sa akong pagpamingwit, tulo ka tuntun wag yu'y ko intawon. Bidag ko ang balod, mi kusog ang hangin. Ngisi ang layag, nagisi ang layag, nabali ang tarik. Sa pinaw nga sapa may nagpuyo nga isda. Gusto ko nga kanon di ko man makuha. Sama ni mo inday ang dimpol nga maanyag. Nga ni ining dughan ko, nga ni ining dughan ko, maoy nakabihag. Ang mga dalaga kon imo nga hangyoon, magpagahi-gahi og dili kasugton. Apan unya kun mulabay ang ilang kabatanon, magsigig panampiling, magsigig panampiling sa dakong kahinubon. Ang mga dalaga kong imong hangyoon, magpagahi-gahi og dili kasugton. Apan kung muabot ang ilang kabatanon, magdayon na lag-ingon di adto mahimo na karon.